Bani ro way tao diri. Ako na makakita. Hindi bubugan siyang asawa. Kamamor sa ba siyang asawa? Pagkaamis pa. Pagkalamig niya ani. Di walay tao diri ang bana tuwan lang. Tagay, tagay dyan. Tagay. Ge. Ha? Gaya po pa makatagay. Uy nga. Pasanta ni kay aron mapuna na. Ginagmay lang ayo lang daghana kay lugo Kay naglagot na kay ko anak. ginagmay, oy. Naglagot na jud ko anak akong bana. Paita naman ani, way ice ani. Tawgon niya tato ko mga anak balitag ice. Mahuog ko ani, mahuog naman ko ani. Unya unsa balitag kay di day ni hotdon. Ayaw sa na paggamot ang baso. Aba di ay. Ah. Naglagot ako anak akong bana mo uli nga rin sa amuha way dang sudan magsigig lakaw-lakaw. Asa karon? Ay, kalami ana ispiring hoy oroy. Ah, ispiring hoy kalami ana. Eh. Tagay di ha oy kay. Ha man imong bana ron. Din Wala akong bana din nakamao mo ispiring. Hoy, wala sumoy-sumoy. Na. Nalagot na kog maayo nga nahurot na nako ikaw na sa mo na sad ni. Uli na turo ko. Kay layo ko ka maulian kay. Ay, palabig inom diyan oy kay. Akong ba, piring hoy pa jud akong bana bisan pag tiguang na to. Dito para sa imo. Ako ah, wala man ikaw ako niya. Sige na, magtagahot to daling tulo ka botilya. Ayaw sige kuan-kuan na reklamo. Imuha na sad ni. Pura ana pa mo man dayon. Paita na yung tagaya oy kinagmay mo ra matag bata ana. Kapuya ni mga huy tagpalo ay. Wa may tao ni mo balay. Asam na itong asawa ko di ay. Kapuya aning pangahoy ning wa tayo makita ning tao aning balay ay. Asa ka to ay? Padong tong binaay. Ato ang nahan may signaan ay nito. Puya pangahoy. Dali. Parte gimingawa ni balaya gyud. Asam to kong anak de? Dari de. Oy, Kar! Nak! Oh, asa ni yung mama de ay? Wala may kay baw pa. Uy, pa to siyang amiga. O, dyan may kay baw asa to sila. Pati na bang gutumar ba? Wa yung sudan niya? Mura mag, wala man. Tanawa daw pa. Paita ning Ang ganito. pati na bang gutuma? Wa pa yung inahan. Ah. Asa may inahan yung laag de ay? May kay baw gani. Baw, pasa dito pa ka. Paita niya. Ade, alam mo ha? Pasunod ko. O, sige pa. Ay, ang inahak, ang asawa na ko nga. Nagpingoy-pingoy naman sa kahubog. Saan nagpunta ni Bena? Ay, nagkuyog na niya nga. Miga nga. Nagsigil, nagtakmag-takmag, nagkahubog. Tuo ko Si ay. Sus, paita niya suwahan. Ana, tusok, ana, tusok na sa kahoy. Ay, kisa. Parte na Kinsa matawag man na na dyan? balungbuga, oy. Kisa na. Akong bana. Sus, Oh, imo ni mana? Oh, Oh, di na na ispiring hoy. Oy, sapi di man na blakaw. paita ni mo na yun. Wala Minsan, kay ispiring hoy. nag-inom naman sa kadiri. Ang sama labot nimo mag-inom ko dire. Paita niya. Nagsige ko pangahoy dito, wa pag isudaan dito. To ay sudan nga to giandam na ako sa lamisa. Dato nimo gahapon. Da, usa to sudan na asin man to. Oh, asin to dato ini tubig. Giandam na ko. Oh, magkagang pati pang Imo imo sa na iring dito. Imo na. Ah, Ay, puta kaya na kay. Kauli na Upo nga kay to. kaon. Kay tiwason sa dinamo. Tana ko ulit ako yun. Tana. Tana sa magka. Nga magbili lang ka diri. Tana. Kuya ka na mo. Tinguya naman yung asawaha ay. Di ala biya na kay. Di na na. Na kay mo spiring hoy pa siguro na. Ina na mo balong imo ha. Tana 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 tana. Tana tana tana. Tana. kapala ka na ba pag ispiring hoy mga to. Tana kay sud. Wala na, wala na, wala na, Wala, wala wala. na. Lala na ninyo, lala na. Ulit tana na. Sos, para pa. Anya man sa ra ka. Nakala ko. Pangalay, pangalay mo. Pag ispiring hoy mga to. Nalalaman na magbarog ni agad. Tama ka na naman. Piring hoy, may iskutan ninyo nga. Huwag mo tayo paniod to. Ano To lagi ito asin. Ikaw, lami ispiring hoy mo ikaw. Kung saan naman yung asawa ka, eh. Nagpingoy-pingoy naman eh. Gamay lang ni kuha ni. Oy! Asa naman tadapit? Dala na, balay na to ni, balay na to ni. Dala na. Dala na, sos, saan ninyong ginahan ay? Pat Kagudan ning mama pa. Asa wala naman. Mama ay. Eh, so dito. Asa man ning? Wala yan. Isa man mo. Wala May ka anak kailan ka, sa ay. mga anak. Saan na matawang ka ay? Eh, dali ha. Ay, sa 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 sa. Ah, Saman. Sukuan mo mga anak ko pautang. Sudan. Asa man mangutang? Kay pating gutoma. Beer lang, beer. Beer. Mangutang Ay, mo utang mo itong to, beer. sudan Kay daw. moinom pa mi. Pating gutoma ko ani ina. Ni ma ay mangutang kay sudan. Sos, pakita ni suwaha eh. Sige, nagkabog dire. Kada adlaw lang bug. Eh, katog diha kay mulakaw ko. Nako ito, nako to tuon tong lukay to dito kung patapok ko tunguhanan. Oh, lakaw ka matog ko. Tog diha, tog diha. Lakaw ko. Paita. Asawa pati bubuga. Kinam to nagdinam to naglisod am to lakaw to yung asawa niya. Away na minaw ning duha kay hubog yung asawa niya. Pag isudan sila niya, gigutom na kong iyang bana. Yung bana kini ning gawas pa sila ning ning naog siyang balay gibiyahan yung asawa niya yung mga anak eh. Ning adto mo to sa gawas. Asa nang lakaw niya? Iyan na lang ang asawa na pili sila. Kini murag di puti hubuga siyang asawa. Nindot ni ron. Murag katilaw di kog tao ani ron. May kamangon to na ko yung asawa. Hubog nga ito sa tanan, wala natin kalibutan. Tuong siguro ron niya, way tao ron diya, maurag yung asawa ra. At tuong to na. Ngayon. Tara. Tuong asawa. Hubog nga ito sa tanan. Way tao ron. Way tao. Kamangon yung asawa. Takot ko siya bagay. Di wa kalibutan ron, ihubog na ni. Bale, way tao dali. Hindi ko bukas yung asawa. Kamamor sa ba siyang asawa? Pagkaamis pa. Pagkalami niya ani. Di walay tao dali ang bakna. Ano na man ang isiratan mo puntahan ako na ko sirat iganina nga. Sabi, taong ko dai beke, ano man eh? Hoy, hoy, saan na? Uy, wala, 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 boss. Usa, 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 wala. Nangita ko kasi, boss. Ay, asin! Asin! Pinapay ba na imong gikuan? Baka man nimo ay. Bahala ka, boss. Nagwanti